So hello mga loves, maadjong gabi. So karon mga loves, magbutang ko og fusy din sa ako ang kilay. So gitanggal na ang tahi mga loves, gigunting. Pero way buot ang nurse nga ga gunting kay gi putol pero gibira. O unsa man di ay bira ko nun jud, diba? Pero way kuan, way sana way istorya para makaredy ta. So butangan sa ni nato og Fusidin mga loves. So kaning kilaya jud pito pud ni kaadlaw way ligo-ligo. Kani nga part wa jud ni nabasa og pito kaadlaw mga loves. So mo ni ang akong ibutang mga mga loves. Avomeb mandi ay na unsay akong gikuan nga Fusidin, di man Fusidin nga kani. So kay manti ko tun buds, kamuton na lang nato. Gamay lang. Magbutang ta gabi kay para mas smooth kuno ato ang samad. Pero may na lang wala na pahak no. May na lang jud nga wala na pahak. So nagikas pa naman ni ang kilay. Oy. Saan mo mabutangan man jud ka og kuan, Fusidin. So ubutang nato. Murag feel na ko mga loves, pahak jud ni. Pahak jud ni atong kilay. So gamay ra atong ibutang unja. Magkuha ta ani. Pwede naman ni di siya butangan, di na pwede tambalan mga loves, pero matug man ko unjag matandog-tandugan, may na lang. Pero magtrabaho ko kabuntag di na naho ako anon. Di na naho abutangan mga loves. Kasi kaning ointment na laman. Di na butangan ho color-color. Color-color kani ointment makulor maning ointment mga loves. So dapat gamay ra kay agaho ang kilay nangatol na. So mga brita, kani pinangadyo ra pud ni sa ako ang madam mga loves dito sa clinic. Delikado jud siguro ko mga loves kay mo pagani pagtanggal sa akong tahi. Pagawas na mo sa ospital, na slide na pud ko. Unsa man ni another slide na pud ta. Another ingon ang madam, another pain na pud kuno. Ganahan pa kuno kog another pain. Tangtang nagahuang kuan. Kilay. Siguro pahak na jud taan mga loves. Gamayon ra. Easy. Pero di naman siya sakit. Di na siya sakit mga loves. Oh. Ngana ra ka easy. So bye-bye.